Usa ka pamilya gikan sa Bohol ang atong Malasakit Center beneficiary karong adlaw. Samtang lain na usab nga Malasakit Center ang giablihan sa Luzon. Dugang detalye ihatag kanato ni Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon, Asik Girly. Daghang salamat, Secretary Martin, ug maayong hapon. Giablihan niya itong August 6 ang ika-134th Malasakit Center sa nasod. Kini ania nahimutang sa Talavera General Hospital sa Talavera, Nueva Ecija. Ang virtual launching gitambungan ni Senator Christopher Lawrence Cuyabongo ug ni Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino. Present usab ang opisyal sa local government ug mga staff sa hospitals. This is the third Malasakit Center in the province of Nueva Ecija and the 12th in Central Luzon. Kidawat sa mga opisyal sa hospital ang 3 million pesos na Social Civic Projects Fund gikan sa Office of the President ug laing 10 million pesos gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients program sa Department of Health. Ang Visayas adunay 26 ka Malasakit Centers, 33 sa Mindanao ug 75 sa Luzon. Karong hapon, taga Danao, Bohol ang atong Malasakit Center beneficiary. Biktima sa massacre ang pamilya ni Marvic Bitasa. Niabot sa kapin 50,000 pesos ang bill sa hospital ni Michael apan gitabangan kini sa Malasakit Center mawala siya'y mabayran. Ania ang ato ang OPAV Information Officer Herty Lopez sa iyahang interview kang Marvic. Herty? Ma'am, unsa atong pangalan, ma'am, ug pila atong edad? Si Marvic Bitasa ko, sir, 45 years old. Taga diin man ka, ma'am? Taga Kantubo, Danao, Bohol. Unya, ma'am, ang pasyente kay ang imuhang, ito ang pasyente or naay kaparente nimo nga pasyente nga naka-avail sa Malasakit Center? Kuan, sir, akong bata nga kamanghuran. Di masakir ang among balay, unya, naigo akong bana, namatay, unya, pati akong anak, ang akong anak mautungwa magpuruhan, nadapan ako sa ospital. So nakuan siya, ma'am, naigo siya sa manimang bala, ma'am? Oh, bala, sir, bala sa nga 45 caliber. Okay naman, sir, pero ang iyahang lukunan nga katong naa dool sa tuhod nang murag naapay naay ning burot nga dako sa lukunan niya. Nagbagmut-mut siya, sir, panahon og kanang maglugdong bitaw. Kanang bugnaw. Oh, bugnaw ang panahon, sir, magmut-mut ang iyahang katong igo sa bala, taylaw. Pero okay na si Michael, run stable na siya. Oh, sir, nag-stay ako ana siya. Okay naman siya, sir. Makagalaw-galaw naman siya. Maka-normal na siya pagkaon. Nagpasalamat unko kayo nila, sir, nga ilaming gitabangan sa among problema. Kutob nga nakagawas ang akong anak sa ospital. Nya, pasalamat po kog dako kay sa burial sa akong bana, natabangan po ko sa kanang BSW sa province ug sa kanang nasyonal. Dako kay kong pasalamat nila sa hintabang nako sa tanan akong mga problema. Mao kadto ang atong Malasakit Center updates. Kini gihapon ang inyong Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!